pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Amahan, kung buot ka, kuha ka kining upagikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo may matuman. Kuha ka kining upagikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo may matuman. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tuo sa dugo. Pamalango sa atong kinabut abot ang sa mga pagsulay ug mga kasakit nga mao'y makapatulog sa atong luma ug makapahuyag sa atong pagtuo. Ginoo likuna kami kun mahimo kuhaak Mag-green. Ito pa na pantay. amahan dili ang among pagtukon kun dili ang imo may matuman. Tudlon kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos ni adtong mga tagnakan sama ang Hesus. Ang Dios nung magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pagampo, Ginoong Dios, among mahigugmaong amahan. Sa panahon nga musangpit kami kanimo diha sa imong mga kalisod, kaguol ug mga kasakit, hinungdumi kami kung giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga mapadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan. Apan una kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit. Ingon man diha sa among mga kalipay. Ug nga ikaw nahigugma kanamo pinaagi kaniya kinsa nagpakita kanamo sa imong gugma. Si Jesucristo among Ginoo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kaloy kami Ginoo, kaloy